Usa ka sakyanan ang nasunog sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Samtang duha ka balay ang naugdaw sa Sultan Kudarat Province ug sa South Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilamoy sa kalayo kining usa ka SUV sa National Highway sa Barangay Paradise, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur, pasado alas 11 sa buntag adlawng Lunes. Hinuon luwas ang nag-inusara nga lalaking sakay niini nga usa ka police corporal nga na-assign sa Zamboanga del Norte. Kini human nakagawas dayon. Hinuon na pakgangra ang kalayo diyang niresponde ang kabomberohan paglabay sa pipila ka minutos. Matud sa usa ka residente nga nakakita, ang maong sakyanan nag-aso-aso samtang nagdagan. Apan diyang mihunong, mibulwak ang aseite ug kalit nagdilaab ang sakyanan. Hindi ba ito sa unahan, hindi sinyal ka mo akong overhead, tapos nihunong sa kalit, tapos paghunong niya, bulwak kong asiti niya silalom sa yung sakyanan, o dito dahil yung sugod o dilaab. Sumala sa BFP Ramon Magsaysay, ana kuno sa 100,000 pesos ang danyo sa sunog. Sanglit usa kuno ka second hand ang maong sakyanan. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang tag-iya sa sakyanan. Apan saysay niini sa kapulisan. Mala sa iyang istorya kana sa mga sir na bigla na daw na ay mohuam nga future ba nga nasunog na parang wire sir. Sa karon gikordon pa sa BFP ang maong sakyanan, sanglit gipaubos pa kini sa investigasyon. Samtang nasunog ang usa ka balay nga duol sa usa ka gasoline station sa Barangay San Felipe, Tantangan, South Cotabato. Pasado alas 12 sa hapon niadtong Martes. Gilayong napakgang sa kabomberuhan ang kalayo sulod sa 8 ka minutos. Wala ray naangol sa hitabo. Posibleng nag-overheat nga electric fan ang tinubdan sa sunog nga wala matud pa nabantayan sa caretaker. Lalagyan ng electric fan doon yung sunog na room. Possible na baka hindi na bunot yung plug ng electric fan. Nakalimutan ang overheat. Sa Barangay Ala Esperanza sa Sultan Kudarat Province, naugdaw sab kining usa ka balay atol sa sunog niadtong Martes sab sa hapon. Hinuon walay naangol sa hitabo. Faulty electrical wiring ang giingong hinungdan sa sunog. Padayon pang investigasyon sa BFP. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.